and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Yes. Yes, baby. Yes. I will marry you. I know you will. Do I have a choice? Of course. Me. I love you so much, Larry Chua. And I love you more soon to be Mrs. Hennessy Menyusa Chua. Gusto ko itakdang atong kasal sa labing madaling panahon. Baby. Ako na ang labing malipayang babae sa tibuok kaliputan karong higayuna. I'm just so happy that I wanna cry. Oh. Hey. Di ko gustong bisbisan ni magluha kininyo tanga tukuran taon niya sa mamahimot ang Pinoyanan, ha? Thank you, Larry. Mag-unsa na lang di ako kung mawa ka pa na ako. Never. Dili, uligyo ka na may tabaw. Ikaw lang ang bugtong babae nga kumalon ug dadun sa altar sa kaminyon. Oh, really? I'm so happy to hear that, Iha. Finally, mamahimo ko na gyud unya ikang daughter-in-law. Mahunong na kanang ubang babae diha nga nagsigi og pa-cute sa akong anak aron lang ilang tagdon. But what do I expect? Natural lang nga gukdon gyud og babae ang akong uniko iho cause he got the looks and the money. Di lang kwarta, ha? Usa sa labing successful nga businessman sa iyang panahon ng akong anak. And I give that credit to my dead husband. Oh, liwat gyud kaayo ang bayho ni Larry sa iyang amahan. Except that his appeal come from me, of course. Nga sa ato pa, gwapo giday usab kaayo katong amahan ni Larry, tita. Kung maong liwat kaayo kini niya o pamayhon. Oh, of course, of course. Liwat siya ni Daniel. Ang iyang amahan. Anugon, wa na siya nga imuuntang makauban sa pagpasuon niya paingon sa altar sa adlaw sa among kasal. Tita, wa ko'y nakita bisan usa ka litrato ni Tito Daniel dinhi sa mansyon. May mo ko bang makita ang iyang amahan sa inyong mga album? No. Tita, Oh, I'm sorry. I'm sorry. Gitipikan ko ang tada niyang hulakoy sa iyang pagkamatay. Kutob sa mahimo di na ko gusto nga makakita sa iyang hulagway kay bubalik na usab ang kasakit ka kung gibati. Ni atong adlaw nga bibiya siya nako. Namo sa iyang anak nga si Larry. I just can't bear the pain every time nga makita ko ang iyang hulagway. Pero dugay na kadto. As time goes by, hinay-hinay nga nadawat ko na ang iyang pagbiya. you must love him so much. Gusto ka. Mahal ko kayo ang iyang amahan. Busa kipuhat ko ang tanan niya atong buhi pa siya aron maangkon ko siya. Bisan pa man kung daghan ang naninguha nga mailog siya gikan nako. Busa ikaw na siya. Buhata ang tanan nga dili gyud mailog gikan nimo ang akong anak. Kay daghang babae diha nga mga bagagnaong nga bisan minyo na ang lalaki, magpakita pa gihapon og interes ngadto nila. Tita, What? Really? You're tying the knot? Oh, man. So may maginalian. Dave, I'm already 28. Exactly. 28 ka pa lang. Bata ka pa kayo ron magpagapos. Basin ba noon kung
Kanusa nagaid ka na. Unya, magkakita akong babae nga. Magkayon ka, she's the one. Pero uwahin na. Kaya wag ka na kagawasan. Posible. Nasayod ko. Si Hinisina ang para na ko. Oh my. Sigurado ka na ba, Kyud? Magminyo ka na, Kyud? Dave, may pizza na. Di ka pagyapon mo to, oh. Dave, come on. Ayaw kong iparehas ni mo nga. Sige lang yapog duwa o babae. Pero so pa di ka ba seryoso, ha? Unya na ba kung magsungkod ka na? Uy, wa pa matao ang babae. Nga pagkapabutan ako. Oh, really? Actually, may nagustuhan kong babae. Dugay na. What? Oh. How come nga wag ko mahibawa na? Dave, do ganun higala, ha? Pero bisan magkausa, wag kikid magkahisgot matungod yan ang bihana. So, who's the lucky one? Uy, wag ka makaila. O, imposibleng maako siya. O sa kalimti na nga may gihisgutan kung akong nagustuhan. No, pare. I should know the girl. Kung siya magkapabutan mo, then, di na kinahanglan magunahon ka pa sa inyong gastuhon sa inyong kasal. Kay gikan sa inyong sulubon, ngadto na sa inyong honeymoon. Ako na'y bahala. Just give me a name. Oh. Gusto ko yung masayod? Curiosity kills the cat. So, yes. Gusto ko masayod kung sikinsa siya. Nagkaila kas babae. Og dili lang kay nakaila. Nakaila kayo. Ha? Kun mao. Kinsa ang mong babae? Kinsa? Oh, come on. Sulti na, Dave. I'm sorry, bro. Pero, wala na ko tuyo, ah. Ha? It's your mom. Oh, shit! Get ya! Fuck you, Dave! No, thanks. Wa pa ko babayot. Pila na kasi mana nga nagsigi kong paabot na mubalik si Mr. Right. Pero wa naman jud, uy. Makalagot, uy. Abi ba na kung ba-surrender na ako ang akong bandera na atong tawahan na. Pero wa naman mabalik ang kagwang, uy. Saling siyang gwapo siya. Lamig siyang forma. Da, uy. Kay ba pa lang kung nga dili nagbit may magkita pagbalik. May pag-rape na lang na ko siya da. Pang-breeding lagi. Uy. Gusto lagi ko makaanak ato niya. Aron mo sanay ang among kaanyag o kaambungan. Hapitan ba ko malimot siyang naong na. Team baya ang sugat din sa club pero nakasiguro kung gwapo gyud siya. O sa pagkano ko nahayag pag yun, no? Kung nahitabo pa nga iya kong gitaog hotel atong higayon na, di ginaw na ko paungon ang suga. Sigahon jud na ko ang akong mga mata aron makita ug maklaro na ko ang iyang kagwapo. Inig piyong-piyong ya samtang magduso siya nako. Ay! Naoy. Pero, hindi na ko pailan ini pagbatiaw eh. Pero basta na sige mo ko paabot mo balik to si Mr. Dreamboy eh. Dauray! Di pa lang noon na alkansi ko basta erase. Erase na kasi ko muna. Demolish! Abolish! Regina, may customer sa table 18 ay. Okay, I'm coming! Si Manny Binto kasi nilalawag ay. Kapuyasan ang magwanga. Uy! Sige magpamugos ka pa pauli o kus amo. Bisan di na ko ganahan mo pauli. Dililay ko ganahan sa isla kay makaitom. Gusto ko din sa syudad kay bagka kaing chlorine sa tubig. Makaputi. Be, tubagon na ako kadiyot be. Hello, Noy! Okay, bye! Ta, saman, usap pa ka. Oh, hello? Hello, oy, Gina! Hoy! Oh. Ano malay? Igor ang mihilo. Aron, bubabay.
Ay, hanggaw yun. Lamig yung labay yung cellphone, oy. Pero ay lang. Kay bungkag niya akong cellphone. Wala na ko ikakawat-kawat og picture sa akong mahal. Wala akong makitaan nga. Munang piling dito sa tindahan. Baby, bigan na, baby. Tanaw ko na yung picture, be, sa akong mahal, be. Ni Amlin, eh. Ni akong cellphone. Wala ako busog. Pampag-good vibes yun, oh. Pagkakara. Kagwapag sa kong pinanggaw, eh. Huwag ang lawas. Ang lawas. Kalamig porma. Pusing Miss Universe. Sampot, oh. Busog kag sampot. Huwag ang dugan. Kanunay nanulisok. Huwag ang hawak. Ubo ko na. Ang iyang hawak. Usarak hakop. Unya ang panit. Muragwa sa isla magpuyo kay puti gyapon kayo. Sugton lang ko ni mo, day. Di ka magmahay. Papawayon to lang ka kung manganak ka. Kung bago ka manganak. Lami ang tipihon mo. Uy, lami akong pinangga. Bigani, ay, ang sipir. Dara. Nangga. Kaya, litsa! Sa'yo kami na usap dito ko! Kikultahon ako! Ako, hagawa ka! Ay, ikaw din, nanay. Huwag man ka magsulting ikaw di ay. Hilog diha. Hipusan. Ang sartin? Ay kanagisigihan mong malmal. Hipusan na hanggaw. Di na na-cute na buanga ka. Ha? Usa na ba sa nang kisigihan ni mong tanaw sa imong cellphone, ha? Kada nasang bastos, no? Maog yun ay usa nga dili maayo anang butaga. Kay makatron mong tanawan ng mga bastos diha. Hipusa na. Hipusa! Hipuso, nanay. Hipuso ni. Agay! Naunsang ka! Nalugpitan si Piray! Sakit eh! Tayo pa! Tayo pa! Tayo pa! Da. Agay! Sige ba? Nakaila ko. Tiyo ka na eh. Sa ako na pinangga. Dali. Tabagay ko sila si Pir. Sila di. Kaya ito ba yung sali. Nahala. Kamot be. Kamot. Ako'y saka. Kay mi pa at tigali di sa kilit. Dali. Kabiyot. Unsa lagi buhat ninyo, nang? Lili! Pinangga! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!